Mayong adlaw kanyong tanan nga mga nagpaminaw karon nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagan ko ninyo sa pangan nga Frank, 32 anyos, Minyo, taga Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa bahay sa akong amahan nga giangko na sa ilang mga caretaker human namatay ang akong papa. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa dihang bata pa ko nga gibiyaan mi sa akong papa. Ingon ini ang mga panghitabo. Pa? Frank? Ma? Dong, Asa papa? wa na si Papa nimo. Ibiyaan na ta niya. Unsa? Gusto sa iyang ginikanan nga ipakasal siya sa laing babae. Oh, ha? Ikaw din mo? Di ba ikaw may asawa ni papa? Dili man may kasado niya na. O wa ko'y katungod nga mapugong ni Papa nimo. Ma. Kimingaw na kay ko ng papa. Pinanggaon ta kay ko niya. Pero nga nung ibiyaan ko niya, di ko masugot na mawa sa papa na ako. Ako siya pangitaon. Malto ko sa bahay sa kong lula og lolo. Ako sila ngayon nga dili ipakasal si papa sa lain. Ayo. La? Lo? Oy, Frank, nganong ni amang kadong? Ikaw rang usa? Oh, nangita ko nila ni Lola og Lolo nang... Ala, wa naman sila diha dong. Nang larga naman sila sa laing nasod human nakasal sa papa nimo. Unsa? Wala ko makaabot ni Papa. Unsa? Sige lang ko dong. Wa man sa tayo mahimo, good. Dawato na lang yun nato. Nga wa na ang imong Papa nato. Ma, Ayaw ka bala ka, Frank. Nahibaw ko nga pangitaon ra ka sa imong papapuhan. Pinangga kay kaniya dong. Paabutan lang nga mo abot ng higayon na. Unsa nga gisigahan mo kuri-kuri sa mong cellphone diha kang? nangita ko sa Facebook sa kong Papa, gang. Masin ra ko nga, lakoy access niya. Gang, pila ka tuig na kang nagsigi pangita niya. Lisod yun pangitaon ng tao nga dili ganahang magpakita lagi. Sagdilanggod kang, wapamagi kumawad sa paglaom nga makita na ko sa Papa. Pero may kaugalingon siguro tong pamilya. Uy, pasinog dili na lang siya ganahan og samok ba? Maungwa na gyud siya magpakita og mangita og paagi nga magkita mo. Gang, nakita na nako gang. Ha? Ako sa iyo pinang iyang profile. Ngano maning iyang mga tag nga picture. Naa sa ospital si Papa? Ospital mini diri sa Pilipinas. Ha? Abi ko na be. Hala, oh. Sa syudad man na. Unya, o sa may plano ni Moron Hagang? Ako siyang atuon. Wa na ko magunahon kung sakto ba ang akong desisyon nga adtuon ako si Papa. Nahingawa na kaay ko niya og may sagol kabalaka nga basin simba ko og laon sa siya. Mao nga sa way duha, miadto dayon ko ug namahala nga mag-abot mi sa iyang pamilya. Ug unya, Salamat kay imo kong gisuroy dinido. pa, unsa ba nahitabo nimo? Unsa ba sakit nimo? Na ako'y kanser dong. Unsa? Unya ang imong pamilya pa, hain man. Wa na sila labot ako. Sugan ka. Niuli ko din sa Pinas. Ha? Dong, na ako'y bayis na bugon. Ako to ibili nimo. Tuwa may mga caretaker dito. Sila na mo'y bahala nimo. Ug ayaw ka balaka. Kay akong ipatransfer sa abogado sa imong pangahan naa sa titulo sa di pa ko mamatay. Atagan sa tika og number sa kong abogado. O isaan ako nga adto na mumupuyo sa imong mama dito. Oh, opa. Dong, Frank. Dito ko sa ospital kanina. Unya, kumusta sa Papa, ma? Dong, wa na si Papa nimo. Unsa?
Mo ba? Wa dire si sir? O mao'y gusto niya nga anhin na may mamuyo sa iyang bahay. Uy, dili pwede sir. Ha? Anong dili man? Ang ingon sa asawa ni sir, kami kuno nga maoy nagbantay o nagatiman ining bay o yuta ni sir. Mao ni makaangkon ining baya. Oh. Ug usa pa sir, pagbagyo, guba kining baya. Kami na maoy nagpaayo og nigasto ani. Wa ni gigasto si papa nimo aning bag-ong gitukod nga bay karon. Pero wa mo ebidensya na ang pangan nga nasa titulo sa yuta kang papa man. Oh, naa pa man ang text dire ni ma'am sir. Kani maoy ebidensya nako nga nagsulti ko sa tinuod. Oy, di ni pwede, uy. Sa ako ning amahan kini yuta og bahay. Og dili ninyo pwedeng angkunon. Tawgon akong abogado ni Papa. Yes, Sir Frank. Gipabuhat ko kasulatan si mong papa nga ipatransfer ang pangan diha nimo. Pero ang problema kay wa pa ni niya mapirmahi sa wa pa siya mamatay. Unsa? Mao ni ang naghatag og dako kayog labad nako. Kahasol. Ang mga caretaker na ang miangkon sa yuta ug bahay sa akong amahan. Daghan kog mga pangutana kay wa gyud ko'y kalibutan kung unsay balaod nining ingon ini nga sitwasyon. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Pwede ba gud ay na nga sila nga mga caretaker mao'y moangkon sa yuta ug bahay sa akong papa? Ug ang ilang baruganan kay mao kuno saad sa asawa sa akong papa nga naa sa laing nasod nga ilahan na ni kung mamatay ang akong papa. Og sila nasad kuno mao'y migasto sa pagpaayon ini. Human naguba tungod sa bagyo. Ikaduhang pangutana. Mahimo bang himuon nilang ebidensya ang text lang sa asawa ni Papa nga kung mamatay ang akong amahan, sila na mao'y makaangkon sa yuta og bahay? Ikatulong pangutana. Ibutang ta nga conjugal property na ni Papa o sa iyang asawa ang maong yuta og bahay. Makahimo ba diay siya sa paghatag sa laing tao nga ang nakapangan sa titulo kay ang ako mang papa ug buhing saksi ang abogado ni Papa nga plano niini nga ibalhin sa akong pangan ang titulo? Ikaupat og katapusan. Nagdako sa apelyido sa akong papa ug gi-acknowledge ko niya nga iyang anak. Pero dili sila kasado sa akong mama. Naa ba ko'y katungod nga makakuha nining yuta ug bahay nga ibilin unta sa akong amahan para nako gamit ang akong apelyido? Bisan og illegitimate ko nga pagkaanak? Palihog, tabangi og tampagi ko. Kini ang akong suliran, Frank. Maayong adlaw, mga sukinting paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og ako karong adlawa, ang tingog nga mapaminaw ninyo kay punto legal man ta, unya ako, usa ka abogada. Mauna sa mga pangutana nato nga mga kabahin sa ato ang relasyon, kapikas, mga dokumento, estado, ato ang mga anak, mga issues on marriage, support, contract, anything under the sun. Emotional, nga expert kay sa Attorney Elaine, anang mga lablab, oy, padaanan niyo mga suwat be. Ato na suryaan, natay email address nga suliran_612@yahoo.com or Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato mga sukintig paminaw? Bula, apari, hanggang hulo ang mga naminaw nato sa YouTube, ang mga naminaw nato through Facebook. Hinaot unta guys nga sa pila na gyud katuig, taas-taas na gyud ning ato ang pag-uban sa kahanginan, no? Padayon og naa lang gyud gihapon mo ug kamo ang rason nganong padayon namo gyud nga gipanindot ang ato ang programa gikan sa mga dramang inyong mapaminaw, ang tingog sa ato ang mga artista sa kahanginan, ato ang scriptwriter, atong spinner, editor, ato ang tibuok production staff, no, sa ato ang programa diri sa ato ang stasyon, and of course sa ako ang partner nga si Dr. Rene Obra ug ako ang partner before ako yung tagaan pud og pasidungog, Dr. Randolph
Libres, partner, I miss you. Ug of course, to the late Doktora Lourdes Libres Rosaroso, nga maski pag i-combine ako, Doc Randolph, Doc Rene, di gyud mi kalabaw niya, no? Thank you kayo sa inyong padayon nga pagsubaybay, pagpaminaw kay nakadawata og special award as Best Drama Program sa Catholic Mass Media Awards. National award ba yan ni guys? So maka-proud, makalipay kaayo. So salamat kaayo ninyo. And hoy, Pasko na! Hapit! Kumusta mang 13-month pay na to? Mobinuang ba na sila niya? Straight na tagbuhok. Kaya tigay 2 puntos riband. Ang ato ang 13-month pay. Yamat na lang no, nga kaning 13-month. Mabayad-bayaran na to mga gagmay-gagmayng utang. Di ta kalimot, di na to ihurot og palami. Kay daghan pa kayong bayranan pud sunod tuig. No, tigom-tigom din pag may time. No, pero grabe, nahuman ang 2025. Grabihag yun. No, so, karon andam na sad ta para 2026 buhon. Pero Pasko sa ta, no? Letter sender karong adlaw si Frank. Tawgon na to sa pangalan nga Frank. Ipada sa atuang kini ang akong suliran official writers page og taga Talisay City, Cebu, Mayor Samsam Gulyas, no? Si Attorney Sususco. Kumusta mo tanan diha? Attorney Navarro, Linde Navarro, Judge Reyes, Romeo Reyes Jr. Kumusta tanan din ha, no? Sa Talisay City. Nindot sang decor sa Talisay City, ha? So ato apon na nindot kay mga basta dito kay mga at least mo make time good pud ang mga LGUs nato ba nga mupad mo decorate kay para magtipon-tipon, magtambay-tambay sa plaza, naasad tatanan din ha, no? So, kani si Frank ni Padani kay nasya pangutana kabahin sa balay sa iyahang amahan kay giangkon sa caretaker kay namatay naman ang ilahang papa. Pero parinti ba to nila ning ilahang kanang caretaker, no? So, mo ni ilahang mga pangutana kay ang caretaker na may niingon nga iya ang yuta ug ang balay kuno sa iyahang papa namandahan. Pwede ba din ang malahi? Mo ni ang pangutana. Pwede ba gyud di ay nga silang mga caretaker na maoy mo angkon sa yuta og balay sa akong papa ug ang ilahang ug ilang barugan kay mao kunoy saad sa asawa sa kuang papa nga naa sa laing nasud nga ilahan na ni kung mamatay ang akong papa ngigara ang dili pagyud tag iya moy ning ingon nga ilahan na, no? Ug sila sad kuno maoy ni gasto sa pagpaayo ani human naguba tungod sa bagyo na una sa tanan. The only way para mabalhin ang pagpanag-iya sa yuta gikan sa original owner ngadto sa laing tao maura gyud ning paagiha guys. Una, kung ibaligya. Ikaduha, kung i-donate, ihatag. Ikatulo, kung gipanunod kay namatay. Okay. Kung ibaligya gani na, so dapat bayran, paliton, na ay nadawat kwarta nga kantidad si Papa o pinakaimportante sa tanan na ay deed of donation. Deed of sale. Sayop. Baligya. Deed of sale nga gipermahan ang imong papa ug si caretaker. Kana, number 1. Ang ikaduha, sa takong gingon, donation or gihatag. Nga dapat guys, donation gani hatag meaning to say, di ko magpabayad, pero tungod sa ako ang pag-appreciate o pag imong pagpangga nako, bawsan ti ka, imo na ning akong yuta. Pero, again, pinaka-importante nga tanan, na ay dokumento magpamatuod, nga tinuod gyud nga gihatag ni Papa, ngadto sa caretaker. Kay nganong wa may labot ang asawa, kay kung kinsa ray tag-iya, maura may pwedeng makabaligya, makahatag, mauray pwede na, ang katong mga namatay, maura pwedeng manunod. So, deed of donation. Now, kung namatay manggani, no, ang kaning mga usa sa mga importante is to prove nga heredero mo na amoy katungod nga manunod unsa man birth certificate ninyo, no, na ay document unya na amoy extrajudicial settlement of estate. In all these 3 instances guys, kinahanglan notaryado ang dokumento, sakto ang dokumento. Now, akong pagsabot ani kanimang kung iyahang asawa, di ni mo mama. So wa ni siya katungod, di ni niya tag-iya pa nag-iya ang yuta. So nganong iya mang ihatag nya wa may dokumento ug namatay man ang imuhang papa unless na ay dokumentong mapakita nga gibaligya, deed of sale, deed of donation nga to caretaker, di man sila kapanunod aning number 3 kay sila labot, ikaw may makapanunod ana, no? So wa gyoy basihan. Di maski pag mubarog sila, mulingkod sila, muambak sila, wa gyud guys, di gyud pwede. Di ug sabot basta unless na ay document ha, na ay dokumento, lahi ng storya ha, pero I don't think na si imong
gisulti. Ikaduhang pangutana, mahimo bang himuon nilang ebidensya ang text lang sa asawa nga namatay nga sila mao'y nakaangkon sa yuta og balay? Wrong. Nga naman ang akong giingon inyo, deed of sale, deed of donation, or extrajudicial partition. Kaning tulo nga mga dokumento dapat pirmado, notaryado, nakasuwat sa papel, dili sa text. Sorry, dili siya pwede. No? Ang sunod, ibutang ta nga conjugal property na ni Papa ug sa iyang asawa ang maong yuta og balay. Makahimo ba di ay siya paghatag sa laing tao nga ang nakapangan sa titulo kang Papa man? Ubuhing saksi ang abogado ni Papa nga plano ani nga ibalhin sa akong pangan ang titulo. Now, una sa tanan, kung conjugal na siya ang manunod ang mga anak. Apil ka kay anak man ka og naay anak tong asawa o makapanunod siya sa iyahang papa. Pero nung kang masulo sa imuhang sa atong iyang asawa ang yuta nga numan kay di na niya masulo kay una sa tanan nakangan sa iyang mong papa. Wa siya. So si papa gud nimo ang tag-iya. Makapanunod man gani siya kung legal silang naminyo. No? As an heir. Heir man pud siya. Pero ang iyang mahatag or iyang mabaligya ang iya ra pong bahin. Dili ang tibuok kay ining kamatay sa usa ka tawo ang manunod katumang mga tagtungod. Ang tagtungod ang asawa ug mga anak kamo ug ang katong iyang asawa. So, ang iyaharang mabaligya or mahatag is ang iyahang bahin. Di man gani niya pwede mahatag to text, dapat ganin ay dokumento. Okay, samot nang wasay labot, di sa tag-iya. Ikaupat, ug katapos ang pangutana, nagdala ko sa apelido sa akong papa. Ug i-acknowledge ko niya nga anak, pero di sila kasado sa akong mama. Naaba ko'y katungod nga makakuha aning yuta ug balay nga ibilin. Unta sa akong amahan para nako gamit ang akong apelido. Bisan og illegitimate ang ko nga pagkaanak, even an illegitimate child, guys, na ay katungod nga manunod sa iyahang amahan. Di man gani equal ang sharing kung naay mga legitimate nga mga heirs, pero naaghapon kay katungod isip anak. Samot na nga gi-acknowledge kasi imong papa. Akong suggestion, duol og abogado pakonsulta didto kay pwede man na ninyong filean og ejectment ang kanang tao, at least man lang sa portion nga that pertains to you nga dapat makuha pud nimo. Bahala ng asawa kung pananglitan valid ato mapamatud-an nga pwedeng manunod ang asawa aw bahala siya ug iyang ihatag ang iyang bahin sa caretaker aw iyaha na. Pero ang imong bahin is safety gud na kay di man nimo buot ihatag didto nila. Need tag abogado ani kay medyo complicated siya nya nagkinahanglan basin magkinahanglag adto korte. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Handumanan sa kaawit. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukintig paminaw, nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaki. Ako si James. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang maong kaki, pagayong pagtugtog sa awit nga naguluhan, How do you heal a broken heart? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga nagtuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga James. Salamat out na ko. Magdali ko, kay magpalit kong cake ni Mama. Birthday ra ba niya ron? Hayop ka! May babae kidi ay ka, ha? Ano ba? Ayaw ko siya ng ting. Nagpagkauwaw man. Ako pa ba nagpakauwaw, ha?
sumabog papon na Bahis ka! At tuwa ko. Lagi na tinuod. Kining amahan ni mo. Dunay kabit. James, nak. Paminawaw na ko. So, tinuod gina pa. So, tinuod gina nga mga pagduda ni mama. Mao day nga pirmi kang madugay guli. Nak. Abi na kong tarong kang pagkamahan. Wa pa day kay ayo. James. Mao day nagiginom ko na ko ron. Tungod na ng problema ni mo. Grabe ang hana eh. Huwag kaluwis kong inahan. Nadyo mga nga na, bay? Hi, sir. Niyarang among menu, oh. Kupa, bay. Oh, thank you, miss. Welcome, sir. Tod, pwede ko mangayos yung number? Thank you sa libre, ha? Thank you po kay misugot ka nga imbitaron. Wa masagod ko ilingaw sa amo. Wa mo ko'y trabaho ron. Mode, Nancy, pwede mangutana? Sure, unsa man na? Kung manguyab ko ni mo, may chance ka ko? Nganong wa, good. Dako kayo chance. Gwapo ka, unya buutan. Kung mao, pwede ko manguyab ni mo. Okay. Say okay. Okay. Uyab na ta. Yes, thank you. Wow, uyab na mong Nancy. Ubay, Lahir, gid basta gwapo eh. Easy kayo. Kami tao na ning mga pikig naong. Kinahanglan na ba mag-effort mayo? amaw ka ba? Nalipay ko para ni mo, bay. At least, hindi na ka magsigig una dito sa problema sa inyo. Kaya si Nancy na lang ang imong hunaon. Mao lagi ba? Nalipay sa ko nga naabot si Nancy sa kinabuhi. Oh, nagmata pa rin ka, ma? Oh, saman, nagpaabot na sa ka sa akong may laking amahan? Ikaw ang akong gipaabot og dili ang ibong amahan. James, anak, naunsa man ka. Kada gabi naman lang kang mauli ngayon arong orasa. Ma, dako na ko. Pasag din lang gug ko. Kung ang hinungdan aning imong pagsigig ingon ani, tungod sa nabuhat sa imong amahan din hinako. Anak, please, ayaw nigbuhata sa imong kaugalingon. Ma, nanak ko yuyab. Unsa? Unya, nganong wa man na nimo dad adinis bay? Puhon na lang, ma. Ako siyang pilaila ni mo. Ha? Imo kong dadon sa inyo? Yes, babe. Gusto nga makailas mama ni mo. Babe, dili ba good? Sayo ra kaayo para ana? Does it matter? Seryoso ko ni mo. Seryoso masaka ka na ko. Oo. Wa makakagitago na ko. Unsa? Wa, uy. Unsa may itago na ko? Ikaw, no? Gibinuang nga ganiti ka. Kadali sa ni mo mamuha, eh. Ikaw, gyud. Sige lang, kung dili na ko busy, muingon na unya ko nimo. Ma, si Nancy. Nancy, akong mama. Hi, tita. Hi, Iha. Nice to meet you. Dali mo pangaon mo. Salamat, ma. Wa lagi ko makabantay sa imong papa. Ito pangita, buti ayo. James, Tinood bitaw, ma? dili na ta magstorya pa bahin, ana. Sige na, mangaon na ta. Dili day mo okay sa imong papa? Dili, naglagot ko na yan. Unsa may hinungtan? Doon na siya kabit. Huwag ko makasabutan ng mga taong minyo na nanay asawa pero mga bit gihapon. Ug mas labaw nang huwag ko makasabutan ng mga babae nga mupatulog minyo. Kadaghan na ng way sabit ha. Ganong anak sa mga taong minyo. James. Unsa? Hustler gay mo uyab? O bay, puro bagsuhitog yung kay siya na butanga. Mao ba, bay? Pasig kadaghan na makasuway. Bay, James, natultulan ako ang imong amahan. usama. Gisundan ako siya. Ug naa siya bahay nga uli anak kung dili siya muuli dinhi sa ato. Kung mo na, sulngo na to dito. Mauning bahay anak. Tukto ko na to.
Ni amo? Hain ang imong babay, ha? Pagawas sa siya! Nausaban mo. Ayaw mo pag-iskandalo din eh. Han? Oh, Nancy, ikaw may kabits kong amahan. Ginoo ko, James! Ma! Buwag itong babayhana, ha? Dili ko musugot nga mautoy mauyab ni mo, James. Ma, James, pasaylo ako. nga naman, Nancy. Ang tinuod, lisod ang among kahimtang. Misakito nang akong inahan. Uwan ako'y papaw niya. Na ako'y mga igsuon. Ang imong amahan mo'y nitabang na ako financially. Nancy, Nitry ko ang mga tarong nga trabaho, James. Pero kuwang na kaayo. Huwag ko'y laing choice. Nancy, Pasaylo ako. pasayluwasan ko. Pero makigbuwag ko nimo. James, Ugunta, kung nagyo kay gamay pagbati nako, bisan kamay lang. Unta imong buwagan ang akong amahan. James. Sakit kayo nga mahibawan nimo. Nga imong uyab, mo ang kabit sa imong mismong amahan. Pero ambot ba, wa ko maka-feel og kasuko ni Nancy. Gani, naluoy ko sa iyang sitwasyon. Mahal na ko siya, pero isip respeto sa gibati sa kong inahan. Ako siyang gibuwagan. Dinhil ng kutob, dagang salamat, Armen. Mao kita mga higalan kaagi ni James nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit kanaguluhan. How do you heal a broken heart? How do you